sa atong weekly Catholic education. Ningon si Saint Rose of Lima, the more we know, the more we can love. So mas daghan kitang nahibawan, kasinatihan sa pagtulunan ni Jesus, mas mulawom ang atong gugma kaniya. Ngunang maningkamot kita sa pagtuon. Kaya nga atong ginatuonan, dili lamang para sa atong kagalingon. Nagtuon kita para makatudlo. Okay? So, kita nga mga binunyagan, obligado sa atong panaad sa bunyag nga kita mahimong mga propeta, magsangyaw sa pulong sa Dios. Unsay atong isangyaw kung wala kitay nahibawan? O kanang pagsangyaw, dili lamang para sa mga pare, dili lamang para sa mga magsasangyaw, tanan kita nga mga binunyagan. Paninglan kita sa Ginoo sa atong katapusan sa atong kinabuhi. Ang atong topic karon is about sacrifice. Kabahin gyapon gini siya sa lecture series sa Holy Eucharist. Ina naman kita karon sa sacraments. What makes a sacrifice? Kabalo na mo last week, no? Unsa ang sacrifice? Ang sacrifice, dili ka na siya nga pag-antos or sakripisyo, pagkasakit. Mao naman ay meaning karon. Pero sa unang panahon, ang meaning sa sacrifice is a gift offered to God. Okay? Pero palawman pagid nato karon may igsoon kung unsa gyoy meaning sa sacrifice. So, every gift offered to God is a sacrifice. Pero dili na siya, technically speaking, no? Not everything that is offered to God is sacrifice. Naay qualification. No? Naay qualification para mahimong sacrifice ang usa ka gasa. So, sama ni, kusog mong kalit. Giposes ang microphone. Okay. Kanang ginahatag nato sa kada Domingo, kada misa, ang naisibot, hatag tagpila may atong ginahatag? 10, 5, or 100, or 500. So kanang ginahatag nato sa misa, or kanang ginahatag nato nga mga amot sa mga nabagyuhan, mga tabang nato, dili na siya, technically speaking, sacrifice. Kung sa may tawag na, gift to God. Namuhatag-tag sa misa, kwarta, that is our gift to God. Technically speaking, dili na siya sacrifice. Nga naman, because the true meaning of sacrifice is, kinahanglan, ang usa ka gasa para mahimong sacrifice, gubon gyud siya, i-destroy, no? I-destroy gyud siya para mahimo siyang sacrifice. So it is removed from human use. Kanang di na gyud siya mapuslan, no? Dili siya pwede ma-recycle. Ihatag nimo pagkataon-taon ko ani mo ikaw mo kaon. So it is destroyed. So masabtan nato na unya sa po destroyed. For example, sa unang panahon, nung naay karnero, no? Ihalad sa Dios, kung saan man ang karnero, patyon, i-destroy. Kumuhalad sila og bino, iula nila, iabog yun nila. Nga di na yun siya mapustan, ihatag nila sa Dios. So gikan sa na nag-iya ang tao, ibalik nila sa Dios, no?
So sa wala pa niabot si Jesus, pre-Christian sacrifice, no? The gift was slain upon the altar, the gift would be consumed in fire. So, ihawon, kung sa paghuman, sa kanino, sunugon. So, i-destroy, gubon. So, muna yung requirement para matawag nga himong sacrifice. Yang atong 20 pesos para may mong sacrifice, gisiyon. No. So, dili na siya sacrifice, no? Gift na siya. Okay? This is the destruction of the gift. Meaning, ang pagguba sa gift, pag-destroy, pag-ihaw, pagsunog, nag-symbolize sa murag atong ginasulti nga, akong ibalik kanimo Ginoo. We offer it to you. No? Sacrifice. Okay. So, kining atong ginahalad, okay, sa sacrifice, nani siya special meaning. Ay, kuwan siya, no? Okay, ato sang escape.